Nagkulob na lang sa latayan pasulod sa iyang gipuy-an nga balay og wala nay kinabuhi si Pentecoste Katan nga naila sa pangalang si Fiona Tan, 31 anyos, residente sa Purok 3, Barangay 3, San Francisco, Agusan del Sur, kagahapon sa buntag. Naisamad dinunggaban ang biktima ug gigulgul pa ang liog niini. Bandang mga alas 2 sa kadlawon, dinhi mismo sa kuang himutangan, nahitabo ang brutal nga krimen sa pagpatay kang Fiona Tan. Si Fiona miyembro sa LGBT community o gihulagway sa iyang inahan nga matinabangon sanglit usa kini ka beautician. Ang gulong na nga bata, wala gina siya dapat nga mga gusto gani, naman na siya trabaho. Magkuhan na siya o meet up dito sa mga kasal. Ang tanap po siya, utak siya nga bata, bibigyan na siya kaning madungunon. Ang hatag po siya sa amo, nain siya, siya worker. Subay sa inisyal nga investigasyon sa mga pulis, personal nga bangi ang usa sa gilantaw nga motibo sa krimen. Hilabi na nga adunay kini nadawat nga bahad sa kinabuhi. Hustisya ang singgit karon sa pamilya sa biktima ug gisalig na nila ngadto sa mga pulis ang pagsulbad sa kaso. Pangitaon nila maustisya sir. Kay isakitan dito sa gibuhat, sa gibuhat ananan at dito sa bilangguan. Nagpadayon pa ang lawom nga investigasyon sa San Francisco Municipal Police Station sang milngig nga krimen. Arjun Sabalde Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe.